Arr! So welcome back sa atong channel guys. Mag-vlog na po ta karon, magmukbang ta. So before ta magmukbang guys, maligo sa may kay perting inita. Grabe ka init jud. So let's go guys. So adto mo kalimot og subscribe og like sa atong YouTube channel guys. Salamat. So guys, parong mi sa kawanangan, maligo mi kay perting inita. So ang uban ng body. Body yang bud suma. Tara guys, dito ta maligo guys. Manahit sa taas lagi dyan. Okay. Atong apilon, ay mo riwa. Atong apilon si Bros. Amo, maligo na. Maligo mi. Hi sabi. Ingon sa ba? Ingon. Oh. Ay, tara dire. Okay. Asa lang house. Guys, mo niyang kuan. Mastermind sa kuan, kurot. Sorry daw, sa ita. So guys, ingan ni mga ligo ang mga taga-bukid guys. Mga kaskas sa tubig pero libre ra na siya tubod. Wala bayad. Nag-agi ni siya sa kuan, ilaw sa yuta. Hours later. So guys, let's go guys. Mangga, let's mukbang. Mapakpak ni guys ha. So let's go guys, mga nagpakpak guys. So nagdatag suka. Slom. Grabe suka. Sili, grabe sili bay. Sa kamilyon. Sa kilo. Grabe makadag sili ang buang. Mukhaan mo kung sa sili guys, challenge. Naghanong sili guys no. Kapisa din daan. Kapisa. Gabot ang suka. Kapisa. Nami kuan. Ih, hanga na eh. Di na ha. Ano guys? All alarm. So natay mangga guys, natay coke. Kay in case ko perting hanga, namiin. Sili sa kilo. Okay. Ikaw pisa niya. Pisa ang diba ano? Di ka na eh. Pikas andan eh. Let's go. Warm up. Oh my G. Dako. Let's go. Kabin ni mga hinabin na, kabin. Dito ni pikas sunod. Pikas aja lah. Pikas na. Hinung mo bin. Gar. Hang no. Không ạ. Mẹ. Nghe grabe sili ba? Mudah ba? Grabe mo tawag kang sili ba? Hang. Plus init. Hanga. Ya guys.
Init. Wow, yummy. Okay. So karon guys, mangga sa atong ibakbang. Sunod inasal na ni. Saka inasal nga buo. Ah. Hanga. Gagaraon ka ha. Hahang. Pero lami guys. Wah. Woo. Init. Dan sile. Ay, sile hapit. Sali. Hang. Mi ay. Paningot. Challenge way minum og coke igumali mahurot. Asa dia. Uh. Hang. Ah. Rồi. Ano sabihin? Last. Hanga. Oh. Grabe. Mia guys.
Excuses. Grabing hanga. Paningot. So guys, salamat sa pagtanaw guys. So I hope nga mo subscribe mo guys. Yeah. So salamat guys, salamat. Babush. Okay. Ay sa challenge Marvin, may inom dyan eh. Inom, ikaw man ha. Before ma-end guys, may inom sa Marvin susuka. Udah. Gi, muda lagi. Kasi gamay ra. Kapag. Hindi ko. Tagaguan, 50, mahurot. Ato ito, magdawat ng suka eh. Sige na, inom na. Ba. Gamay ra. Challenge ba, challenge. Ni, grabe ba. Ay, Rumin. So salamat guys, babush. See you next vlog.